sa iyang mga anak. Si Samuel Mayon, usaon ko man pag-adto, kung isayran tingay sa ulo, at yung diyapo. Apan diinan siya sa Ginoo. Pagkadaog na timbaka, o kung pagkataon ka, ingna, aniya ako ang paghalap ug mananap nga sunugod alang sa Ginoo. Ug dapita si Isay sa pagtampong sa paghalad. Kay dito sultihan ko ikaw sa angay mong buhaton. O bihugi ang tao nga akong itudlo ingon nga hari. Gituman ni Samuel ang gisubok kaniya sa Ginoo ug miadto siya sa Bethlehem. Isugat siya sa mga kanaluan sa Unya, di palalanginan niya si Isay ug ang iyang mga anak o gidapit niya sila pagtambong sa paghalad. Sa pag-abot ngayong nila, si Samuel nakakita sa anak ng Isay nga si Eliab o nagtuo siya na ang pinili sa Ginoo mao ang ila sa iyang atubangan. Apan ang Ginoo miingon kang Samuel, ayaw pagtanaw sa iyang panagway ni sa iyang gitason kay dili siya mao'y akong napilian. Ang Ginoo dili sama sa tao nga ang gitan-aw mao ang panagway o dili ang kasing-kasing. Unya gitawag ni Isay nga iyang anak nga si Aminadab o iyang gipanlabay atubangan ni Samuel. Si Samuel miingon, dili usab siya mao'y napili sa Ginoo. Unya ipalabay ni Isay at ubangan ni Samuel si Sama o miingon gihapon si Samuel, dili siya mao'y napili sa Ginoo. O ipalabay ni Isay at ubangan ni Samuel ang pito niyang kaanak o si Samuel miingon, dili kini sila mao'y napili sa Ginoo. Unya iingna ni Samuel si Isay, aniya maging ang tanan mong anak? Si Isay nitubag, wala ini ang kamanghuran, nagbantay siya sa mga karnero. Iingna ni Samuel si Isay, ipakuha siya, kaya hindi kita maghalal ang mga maulo siya. Usa ipakuha ni Isay ang kamanghuran, pula-pula siya na, di mo siya kata, kukuha ko.